na ko na ulit sa kan. Dito ko sa SS. Wa ko nakapalit ang kan. Grabe na dito ko yan i. Kuan yun. Oo. Ang katulang. Ang katulong dito? Grabe, matabang sa sus pati ngita lipong-lipong kayo. Ganag tao dito sa SSD, dugay kayo nan ugto na ko ni kuan. Kay papalit man ko og kuan kanang papalit kuan ra ba kanang muhon og wa gid ko mo ini adto. Halos muhon. Namutan-aw man ko sa wire nga tong numero 12 og kuan nakikita na ko atong 14 na basin ang 12 kuan ba gamay ra kaayo. 12 na mo. 12 na no? Kung kuan papalit ra ko og simento kay nag-bike ra man. Nan man ni kuan dalo muhon. Kuan di kuan yan to ko sa sis. Grabe inita. Lipong-lipong ko kuan eh. So, pagkira na mabaw. Lak lagi din na muyo re. Oh, ako rin na yan. Oo. So, mag-wiring na ito guys dito. So, ato ang sideline. Okay. So, na ang sideline guys. Nakakumantag 2 ka kwarto wiring. Sigan sugaw. Ito suwag mo charge ba? Okay, charge. Bigas. Bigas guys. Okay. Alright. Dagko kay wire kay antag iya wa nila yung budget. Wire dagko mo may available eh. So time check ta kay alas 8:50. So babayin yung tanan mauli na ko.